basit lang nga angin timang puyat di tayo tisuot now. Ay na, makita takararwamaw na. Yaya? Jona? Yes, sir. Naa? Good morning, sir. Ay na, apawan niya ko matigod timur na. Ay na, apaw. Ay na, pakawan na natin nakararjud nga katulong may oras ti trabaho dito'y balay. Ay na, oras mo ti pa nagtrabaho ng nay. Apaw, andito po, Brian. Nag-cute-cutics ka? Naglilinis ka ti kukom? Ay na, apaw, dagi di iinawam. Agkakamat, di jay kusina. Ay na, kita man na dito'y unig ti balay. Agkakaywaray na apaw. Ngamnay, ang ito unayam. Linlinisan na kita kukom. Yes, sir. Ay, naapo, sir. Talaga kasta ti life, tata. Kanya, Kailangan nga kinanayon na ka beautiful, sir. Oh, yeah? Kasi nga, dalusa lang dagiti kukuk. Inaw, mangki di, sir, dagiti inaw. Ilipas ko lang dito, sir. hoy na, apaw. Baka kaya mau nga ikating kalatan ti trabaho. Sir, jokes lang, sir. Jokes lang, sir. Why, sir? What's you needing me? Jokes lang. Ay, naapaw. Don't English is spoken in me. Ay, naapaw. Isardeng mo pa lang datata. Sikat ti mapan agrocerya tata. Tanay, at dati papanan mi kini mamaw. Gatangam dagiti amin nga kasapulam ditoy balay. Wait, sir. Me? Me going to palengke? Ay na, apaw. Isla ka la sold out. Wayne, sikat ti mapan agpalingke. Dati ti limaribaw. Ulitek gatangam amin nga kasapulam ditoy balay. Nawatam. Okay, sir. Clearing. Amin nga kasapulak dito, balay. Wayne, amin nga kasapulam ditoy balay. Sure, sir? Ay na, apaw. Nagsulot. Ay! Sige, Kawanan sir. dati naalami nga kadwabi dito'y balay. Ay, napaw. Sige, sir. Okay nga, Rod. Okay. Wait lang, sir. Magsusukat lang ako. Ay na, ampay, tanya pati isuka mau. Ay na, agpapintas ka pa, nga mapanpaling kay. Of course, sir. Arjod nga talaga. Una nakiditi pa, arjod na. Ay na. Sir? I will going na, Apaw, Naon dagiti mainawan iti, sir, ano nga ito suot mau? Ay na, apaw, may maki beauty contest ka niya ka? Swimwear? Ay na, Apo. sir. Dim ka di amo nga day titi uso tata, sir. Pero at kita ka ti Facebook, makikita amin. Ni Uso? Sir Mat. Ay na, apaw. Basit lang nga angin timang puyat di tayo tisuot mau. Ay na, makita takararwamaw na. Ay na, apaw. At dalang siguro iti lumabas nga lugan. Ay na, may kayab day tasuot mo. Makita tapantimaw. Ay na, Ay na, apaw. sir. Don't worry, sir. Madandanagan ka. Kasi tupay ka nga madanagan. Ay na, apo. Yung kabil ko 20 bag ko. Day ti pantik. Iso nga ka nga madanagan, sir. Ka nga makita. Ay na, apo. Sige, sir. Di ta ka manlatan, sir. Inawam dagiti na bati nga mainawan, sir. I'll go in. Kung si mission nga talaga dati nga katulong na. A few moments later. Naa, maya man ta si mangput kan, madam. Ay naapaw, manumag nga oras mo nga nagpalpalingken, imununa kami pa nga nakasangpag kinimam mo, Mike. Day nga road cut, sir. Ti kahit ko kumang Ay, ibaga kada kayo, sir. Day na, nagrigat nga talaga ti ag-commute, sir. Nagrigat aguray ti car. So nga, Kanya garod ngay. so nga mabalin Ay, nga na. ag-request kada kayo, sir. Ay na, kanya mati-request mo. Sir, mabalin nga igatangan na ti car ko. Kanya, apaw, pakawanam. Ay na, dati katulong may tagpagatang tilugan ay. Kaya sir, kayo na nagrigat garot ti aguray, sir. Ti kuha. So nga naladawan na ka nagawid, sir. Gosh. Sir, madi kayo sa pa nakainaw. Ay na, apaw, ta talaga sakti paginawan. Ay na,
Kitibaon na Apaw, mo, sir. kaasyam. Hmm? Base ti pa nagkita ka, madikay talaga nakainam. Hindi kahit ko lang ibaga kada kayo nga narigata na, sir, nga napan nag-grocery. Nagrigat ti agpili, sir. Iso nga balintag request pa, sir, ti may sakay. Na, kanya man ti request mo. Ay, naapaw nakadadumot tayo ti request mo. Madama. Ala ni, Ay na. sir, di lang mabalin nga iyan ang ti assistant ko, sir. Kanya, mga lakati assistant. Kiwan, Ay, sir, no. tayo na nagrigat garot ti agpili. Wow. Ay, sa sir, kinukas ta nga. Kumanawak, ibaon na, sir. Dapat adati agtrabaho dito balay, Ay sir. na. Apaw. Assistant. Kanya lati aramidom dito'y balayan. Agdon niya. Ay na, apo kas. Nung nalakat ang trabaho, sir. Apo gatal talaga. Nabaitak nga lumakay dito'y kakatulog. Ay na, konsibisyon gatal talaga. Ay na, apo kay. Ay na, tunga dito pinalingkem. Sir, at dati utang mo kanya. Kanya, dapat utang ko kanya, 5,000, dadya inted ko nga pagpalingkem, tika sa pulam dito'y balay, at dapat utang ko kanya. Ay na ako, sir. Nagni na ti magagatang kata, sir. Iso nga, dati utang mo kanya, bayadam no bigat, sir. Yung dagiti, sir, dagiti ginatang ko. Oh, gimatang ti pang diet, sir. Mabalang kayo nga dumawat kita, sir. Tanalo mo kayo Ang unay. diet. Win, sir. Tapos, gimatang ti sabon. Ang papudaw. Oh, Kuya? ang papudaw, sir. Tapos, gimatang ti barbarungan makeup. Ang blush. Win, sir. Tapos, dati kastoy ni pang brush. Tapos, pang rupa, sir. Gimatang nga. Tapos, lotion, sir. Mabalin kayo nga dumawat dito, sir. Tanong kaya ko kursing. Tapos, ato, sir, gimatang ti panglinis ti rupa. Tanong, kanayon nga natin ka, sir. Mabalin kayo dumawat kayo ni ma'am. Tapos, gimatangak, sir, ti pabanglo. O, gimatangak ti pabanglo, sir. Ano, kanayon nga na banglo ti katulong. Talaga facility requirements. Tapos, gimatangak, sir, number 1 dito nga biniri ko, sir, sunblock. Kasapulak dito, sir, tano, agwalisak di tarwar, ag sunblockak. Tapos, ato ni, pangikat ti whiteheads. Gamit kayo mit, sir, tano, nga nagalas, ti agong nyo. Tapos ni, dito, sir, gimatangak ti pang pati kilik-kilik. Mabaling kayo nga bumulod, sir. Tapos ato ni sir gamatang at ti barbaro nga pilistik. Ano at ti pagsukat ko ti pilistik ko, sir. Apo, Purang pay, sir. kasyam. Anya ta dapat murang na dayta. Ay na, apaw, kasyam. Puro pang papintas mo mutin na kita ginatang mawa. Ti kunake, gumatang ka, ti pagkasapulan dito'y balay. Ay na! Stumad, sir. Sumad didinga ko kasapulak dito'y balay. Kasapulak amin dagito'y, sir. Ay na, kasyam. Ay na, talaga nga maatake ak. Matuluyan aksan nga mga ebla. Sir. Apo. Sir. Pangkiday kin ay last extension ko pa, sir. Ayan!